Hangtod karon, nagpabiling labad sa ulo sa mga motorista ang kalubak sa Tadeco Road sa Panabo City sa Davao del Norte. Dugay na kining giantos sa mga tawo. Apan karon, gikumpirma sa Department of Public Works and Highways Region 11 nga nabid na sa kontraktor ang proyekto sa paghimog bagong kalsada sa lugar nga gipunduhan og 211 million pesos. 2.5 kilometers pa lang ang unahon og trabaho. Pero ang gilayon sa Tadeco Road moabot sa 7 kilometers. Ang budget sa maong proyekto is nasa 211 million na mag-cover sa 2.5 kilometers, 4 lanes with drainage ang maong proyekto. Gipasalig sa DPWH nga pulido ug mulahotay sa bisan unsang weather condition ang disenyo sa Tadeco Road ug galing mahingpit ang reconstruction niini. This time around, ang design nato diha is katong highway grade na gyud, no? Kay katong sa una, medyo dugay-dugay na magyud ang Tadeco Road. So this is the first time na ma-reconstruct ng portion nga na. So with the cooperation of the local government, nagahinaot pud mi na unta ma-prevent ang overloading sa mga sakyanan na moagi diha aron mas mudugay pa ang ato ang pavement. Bisan pa man nga wala pay pinal nga petsa o bulan kung kano sa masugdan ang reconstruction sa proyekto, nang hinaot ang publiko nga unta mapaspasan ang pagtrabaho niini nga gitawag pa sa uban nga the Killer Road tungod sa mga disgrasya sa sakyanan. Gikan dinhi sa Panabo City sa Davao del Norte, Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.